Attorney Rufil Fernandez Bañok. Attorney Rufil Fernandez Bañok. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tugsibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Bañok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado o pizza 23 na nining buwan karon sa Mayo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may sugutanan karon nga buntaga makigsunan. Tulo ka mga suspek na dakpan human sa pagpusil patay sa usa ka babae sa may barangay Kalamba ning syudad sa Subo. Straight to the point. Duha sa tulo ka suspek mga minor de edad og usa nila ang gunman. Straight to the point. Kuyawa ini hitabo ang mahigala mga minor de edad pa ang mga suspek sa pagpatay adtong usa ka babae. Unya matod pa mahigala utang sa drugas mao'y gitan-aw nga anggulo sa krimen. Straight to the point. Yawa ang mga suspek gi saaran og 5,000 pesos og tulo ka bulto sa Cebu kung mahuman ang ilang misyon pagpatay sa biktima. Straight to the point. Nakatalig pagtagad ng butagas sa banuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Walay swerte kay nga dakpan mahigala ning maong mga suspitsado. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dili stable nga Visayas grid nakapikto na sa gagmayng mga negosyante dinhi sa Subo tungod sa pagtaas sa ilang mga operational expenses subay sa nasinati nga mga power outages. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Cebu City Mayor Nestor Archibal nagtinguha nga banhawon ang kwarta sa basura program. Kini aron madasig ang mga residente sa pag-recycle og mas minus na ang mga basura nga dalhon sa labayanan og basura. Straight to the point. Yakong isyu ning basura mga sukid tig paminaw. So kining ginagmay lang kwarta sa basura. Kadtong didto na mahigala sa Binaliw landfill, kwarta sa basura nga dinagko na mga higala. Kay ibalik na mag-operate mga sukid tig paminaw. Bisan og wa pa mahuman og wa pa mga higala klaro gyud ang investigasyon. Straight to the point. Isa magkahan mga nakakwarta ining balik ining operasyon. Straight to the Kataling point. pagtagad ng butaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang pamilya sa napatay nga kanhing student leader atol sa encounter sa Kawayan Negros Occidental, hugot na ang baruganan nga dili na nila i-claim ang patayng lawas niini og adto na ilubong sa maong lungsod. Straight to the point. Atong nahinabi kagahapon may gala ang kapitan diri sa may Capitol site. Kaya ato maning silingan diri sa opisina mga sukid tig paminaw na the same barangay ta nining estudyante nga napatay mga sukid tig paminaw. Mahinungdan nga ato gining gisgutan ato gitawagan sa kapitan mga kagalaan diri sa Capitol site mga sukid tig paminaw og iyang gibutyag mga higala nga mao na gyud na no final na ang desisyon sa pamilya. May labot mga kagalaan sa dili na nila pag-claim ining maong estudyante mahigala nga napatay. Straight to the point. Si Kapitan Kelly Quijada nga atong na-interview kagahapon, ipaklaro lang nato mga sukid tig paminaw kay basin og naunsang hitabuan nga naman nga dili i-claim. Dunay matud pa mga sakop sa militar nga miadto mahigala sa balay mga higala ni ining ginikanan sa napatay og matud pa mga sukid tig paminaw napatay kato si Vince Francis Dingding. Gikuyugan ni Kapitan mahigala og matod pa first time sa militar nga ilang gi-facilitate mahigala nga gisud na mahigala og crate na mga kagalaan ang patayng lawas ready na nga ipada mga sukid tig paminaw pero unang higayon day kuno ni day matod pa nga dili na dawaton sa ginikanan. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mahigala although ni issue sad og statement ni ini ang Karapatan Central Visayas may labot ini mong issue mga suking tig paminaw. Straight to the point. At pagtagad rumutagas to mga usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point. Samtang sa kauluhan, ombudsman nirekomendar sa pagpasaka og kasong plunder o human bribery batok ni Senador Rodante Marcolita tungod sa nadawat nga donasyon sa niaging eleksyon nga matud pa wa madeklarar sa iyang Statement of Contributions and Expenditures kon susi. Straight to the point. Mahurot gyud ni mahigala mga senador diri sa mga dunay lining mahigala sa mga Duterte, mahurot nig pasakag kaso. Kung nakabantay mo mga kahigalaan, si Bato nagtago-tago na. Unya, pagkaman si Jinggoy, pasakaan na sa plunder. Ang duha ka mga bilyas, mahigala to, tubag na to mahigala padong sa DOJ ba to day? Ngadto ng duha ka mga bilyas. Ya karon mahigala si Marcolita na sad, i-appeal mga kahigalaan. Pero kadto mga higalang mga senador nga tuwa mga kahigalaan sa pikas nga habig sa grupo ni Tito Soto, kabati bagimong naipasakang kaso wa gyud. Muna nga doon na mga duwa mahigalas politika o doon mga pressures nga ihatag ngadto ining mao mga senador. Tagatanig pagtagad karon kay liman kag mahurot-hurot sa sila day. Si duha ka mga Villas, unya di pa si Joel Villanueva, si Escudero o si Jinggoy, si Marcolita gi-appeal pa, no? O siya, di ka kuha sa 16 votes anong kalakiha hindi ken. Kaya di talaga kataw-katawa mga higala kay medyo maunay mga kagala ito nakita nga mga game plan sa pagkakaroon mga sukid tigpaminaw base lang sa ato mga observation mga sukid tigpaminaw. Pero mo lagi na, mubarog ba ning mao mga senador kining bag-ong majority karon or mada sila sa pressure. Pero sa pikas bahin ang katawhan mahigala nagtan-aw sa gihapon, no? Labot ining maong insidente mga sukid tigpaminaw. Straight to the Katalig point. pagtagad lubutaga sa atong pagbanuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kapulisan nag-deploy nag mga tracker teams aron mangita og mudakop ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. Ato sa hatagag pagtagad mga kaigalaan kini uguban pang mga iskutanan inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.